Ala! Kumusta mga Bisaya? Kumusta sa mga taga-Sindangan o mga taga-Dipolog diha? Wapay pagkumanak ng panglaba kung manghol. Wapay pagkuda. So, mamiko na ta. Ay! Ay, kuday ko. Nalimot lagi ko. So, ulat na lang tayo maugani para upik ko niya. So, well, gahulat tayo maugani. Kawan lang sa pag-pizza. Kami kaya kinay atsal, kami kay isagol sa pizza. Care of Kring Kring and family. Plato dito. Wala may sauce. So, na ako'y atsal. Paano man good kay? Kasagaran sa mga pizza diri, kuhan jud ka ng Italian style. Sa Philippines, kung taga-US mo kaon sa Philippines og pizza, makulbaan sila kay daghan og sagol, daghan mga kanang murag tamis ba, more on, di ba? Right? Ang Greenwich, di ba? Murag kuhan, mapaguhan ka kay. Oh, the pizza place? Kaya daghag kanang atsal, sila item mo na sila mo, what is this? What is this? Ano, daghag. Kung nag-gimingaw ko din, perfect kaayo ng atsal. Mura siya gatsara, pero atsara, pero atsal lang. Nami. Thank you. CNN. Alam niyo. So, saba ta karon kay nag-dry ko sa likod. Sa barko. Ako manghod, trabaho siya mo. Na siya moving nga gi-work. Trabaho na daw siya sa moving. Hindi daw kumsaba. Ayaw ko. Secret ko. Secret ko na. Ayaw ko. You're gonna jinx it. Yeah. Hindi sa tamo saba. Kapit na mahurot akong pizza. Pero murag lami pa idungag. Agi aning atsal. Atsal na eh. Kau kag atsal. Sa mga dili mo kaog atsal. Sorry. Saan ko atsal? Manghod o. Yumbo. Di manghod mo kaog atsal. Labot sa atsal. Ako grade sa likod. Second round. Init na punta. First second. Sunog. Naiuling. Lami ra gihapon. Naiuling dun yung. Pre, kumanakog ka ang pizza. Time namang hugas. Basta. Okay. Nundan na ang dryer, meaning na ugan na tingali na. Pero daghan na kong lutang ganina no. Liko kita. Ugan na.
Butahan na yun, ani. Kay unig human o munsa ganun na may. Well, fabric conditioner, pero butahan ani kay inig labi nag winter. Di nimo butahan ani pagkuha nimo sa mga clothes, magpiti-piti kanang kuryente bitaw, kuryente. Yeah. Static. No, correct no. Is that right? Oh. See? Toss away wrinkles and static. What? What? Saka. Kag nasa... Lag-lag mo. Itak-tak mo. Or kag nasa... ubos sa Jurich. Kuya, mag-practice lang pag Bakit? bakit? Pupunta ka sa taas. Pupunta ako sa taas. Bababa ka ba? Bababa ba? Hindi ko. Bababa. Bababa ba? Bababa. Bababa ba? Bababa. Bababa ba? Bababa. Bababa ba? Nagong Amerikano. Huh? Huh? Ano? Ano sabi mo? Bakit ito ang palit ko? Luha ang siyang nagkakami. Nagtatanong sa may kapal kung ba't ako nagkaganito. Bye-bye. Usakan na ta sa taas.